Namisila karon, dili sa makahayag sa kanatumidan. Sa daong kagabion, di manwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kardero sa sipsipan, ang tanong sa kaumaan, nunod ka mo ka na ako kaya mawalaran. Upang mo sa musikero, linggarin sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king pasulong yuta, yaman sa susunod mo sa kalibutan. Sa katawan mo kinaiyahan, sarang bahay katandi niya kung atong naman. Sa mga anghel sa nagsibya sila, iyakot na ang Mesiya. Kardero sa sipsipan, ang tanong sa kaumahan, nunod ka mo ka na ako kaya kawalaran. Punta mo sa musikero, linggarin sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king pasulong yuta, yaman sa Jesus, sumanalo mo sa kalibutan. Doon sa langit namin sila karon, dili sa makahayag sa kanatumidan. Sa daong kagabion, di manwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kardero sa sipsipan, ang tanong sa kaumahan, nunod ka mo ka na ako kaya mawalaran. Punta mo sa musikero, linggarin sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king pasulong yuta, yaman sa Jesus, sumanalo mo sa kalibutan. Sa katawan mo kinaiyahan, sarang bahay katandi niya tung atong nabati. Sa mga anghel sa nagsibya sila, iyakot na ang Mesiya. Kardero sa sipsipan, ang tanong sa kaumahan, nunod ka mo ka na ako kaya kawalaran. Punta mo sa musikero, linggarin sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king pasulong yuta, yaman sa Jesus, sumanalo mo sa kalibutan. Doon sa langit namin sila karon, dili sa makahayag sa kanatumidan. Sa daong kagabion, di manwagan kita sa Mesiya, sa Mesiya. Kardero sa sipsipan, ang tanong sa kaumahan, nunod ka mo ka na ako kaya kawalaran. Punta mo sa musikero, linggarin sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king pasulong yuta, yaman sa Jesus, sumanalo mo sa kalibutan. Yaman sa Jesus, sumanalo mo sa kalibutan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Maigsoon, maginulso kita karon sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaudog sa Santos nga Misa.
Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaydoon sa atong mga sala. Dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Magampo kita. O Ginoong Jesus, pagdaliog ayaw paglangan, aron sa imong pag-abot, mga lipay ang nagsalig sa imong gugma. Ikaw nga buhi ug hari uban samahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro. Apan anaa ta ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Ug miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay maguban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabi una gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan
ba ako nimog balay nga akong kapuy-an. Busa karon sultihi ang akong sulugon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsiban, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero. Aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan. Ug ibuntog ko ang tanan mong mga kaaway. Ug himuon kong bantugan ang imong ngalan. Ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan ko glina sa akong katawhan ang mga Israelita ug papuyon ko sila didto aron makaboton sila kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas ingon kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo sa akong maghuhukom alang sa akong katawhan ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw mga kaliwat. Ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong katigulangan. Ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak. Ligunon ka sa iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak, ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nagingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong giligon, ang imong kamatinud-anon. Awitan ko kanunay, ang kayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awitan ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong batu, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy alang kanimo.
ug ang akong kasabutan nuban kanimo nagabarog nga malig-on. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. iyon ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna. Daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel. Kay miani siya aron pagtabang sa iyang katawhan og paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhin niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok, nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya, sa tibuok natong kinabuhi. Ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagkahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila. Pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon og malumo. Siya maoy mopadanag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan. Ug mobanwa gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon. Pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.
So, siyam na kadlawon, no? Congratulations ka natong tanan. Kaya nahuman na gyud ang novenaryo. No? Okay, kinsay nakakumpleto na? Napabay nakakumpleto? Okay na. Kinsay nakuha nga dog usa o duha? Kinsay nakatunga? O kinsay karon pa lang nitungha? Oh. Regardless kung naka-usata o naka-lima o naka-siyam, importante na ata karon dinhi, no? Dili tungod kay aduna tay wala tay mabuhat o dili tungod kay aduna tay buot madawat or labi na tungod kay wala tay ganahan makawat, no? Kundi labaw sa tanan tungod kay kita nagpasalamat. Amen. We are a grateful people. And because of the gift, the blessings that God has given us, kita karon nagtigom dinhi og nagtapok alang sa usa ka pasalamat natong gihalad sa Ginoo. O balay kundi ang santos nga misa. Kung tan-awon nato, no, ang mga pagbasa, they are an inspiration for us to give thanks, magpasalamat kita sa atong Ginoo. Especially as we prepare to receive the greatest gift that God can give us, which is the gift of Himself. Kay maumansad ang misteryo na atong gihandom sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, that the Word became flesh, that God became gift. Himo siyang gasa alang kanato. Mao kini nga atong makita usab sa mga pagbasa. Sa unang pagbasa atong nakita nga si gingan si Nathan, na isulti kang David na dili sala katong iyang pagninguha na tukuran ni agbalay ang Ginoo, no? Kay naraman sa tolda ang arko sa kasabutan. Apan gisulti sa Ginoo, in plain words, you're going to build a house for me, I will build a house for you. No? Dili pasabot nga salato, apan gisulti sa Ginoo, ang iyang anak maoy magtukod og balay para nako. Apan para nimo magtukod kog kaliwatan, magtukod kog banay para nimo. Og kini dili mawala. Kini magdugay hangtod sa hangtod. Og sa gikanta ni Zacarias sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang natuman kining iyang gisulti, kining iyang gisaad. Pinagi sa Panginoon nga, muabot ang Ginoo nagikan sa kaliwatan ni David. Na matuman gayud ang gisaad sa Ginoo, na pirmi siya nga motabang, andam siya nga mugiya, ug dili siya mumiya. Apan kining madawat nila nga gasa, kinadawat nila nga blessings, diri kini nadawat in the first place as it is, no? Kay aduna sila panghunahon na sila gihunahuna. We have sometimes expectations sa unsay atong madawat gikan sa Ginoo. Panusahay lahi ang plano sa Ginoo. At ubisan pangalahi kini nasabtan man nato, sayran man nato nga kini mao ang labing makatabang kanato. Mao kini ang labing maayo kanato. Mao nga si David tungod kay siya nagpabiri nga matinud-anon ngadto sa Ginoo, tagaan siya og usa ka banay nga nagdugay. Og si Zacarias gitagaan siya og usa ka anak. Dili aron mahimo siyang pari sama sa iyang amahan. Di tungod kay si Juan gitawag nga mahimong propeta sa Dios nga labing gamhanan. Kita usab, aduna sa tay mga higayon na di nakadawat ta o mga gasa, mga blessings gikan sa Ginoo na dili nato na-expect, no? Mga blessings nga gihatag ra gayud sa Ginoo. Not in the way that we wanted it, but because God simply wills that it be given to us. Ug unsay angay natong isulti tungod kay nakadawat man taggasa. Thank you man, di ba? Salamat ta.
Mao nga si Zacarias, nagpasalamat siya, nagidayeg siya sa Ginoo. O kinigani nga kanta ni Zacarias, mausad ang pirmi namong iampuon mga pari, mga madre, o mga religious, mga brothers, o mga seminarista. Kaning gitawag nga Cantica of Zechariah, na mas inila pa sa first word ni sa Latin, na mo ang Benedictus. Blessed be the Lord. Daigon ang Ginoo. Ug tungod kay si Zacarias, siya nagpasalamat tungod kay gitagaan siya anak sa wala ni Adam ha. Kita usab, gidapit kita sa pagpasalamat. Dili tungod kay gabaan ta kundi ta magpasalamat, kundi tungod kay kini makatabang sa atong pagdako, sa atong paglambo, isip usa ka Kristohanong katilingban. I believe dagan natag nadawat, no? Mao nga murag nakita na ako ang uban daghang bagong sanina, no? Ay, nakapalit na di ay ang uban nagpariban na, no? Ang uban mangandam na og date unya. Pero pagsimba lang sa dugma, ha? Kay mao sa atong pasalamat tungod kay niabot ng tungod kay nagsaulog ta sa pagkatao sa atong Ginoo. Let us continue to be like Zechariah and David, to be a grateful people and to be a hopeful people aron mahimo ta nga malipayon nga katawhan sa Dios. Mao kini ang pwede nato nga pamalandungan ug pwede nato buhaton sa dili pa nato sa abtang kita naghuwat pa sa buabot nga adlaw sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Karon humana ang novenaryo. Ug karon sab mahumanasad ang panahon sa Adbyento. Ug among mga kaparian ang pagampo alang kaninyo nga pinagi niini nga atong pagtukaw sa siyam ka adlaw mahimong mabungahon ang atong pagsaulog sa Pasko. Ug panalanginan ta kita sa Dios ug iyang kaluy-an karon og hangtod sa kahangturan. O Dios, ikaw kanunay nagtultol ka namo sa dalan pinagi sa imong anak. Karon niini nga among pagpaabot ayaw kawanga ang gihidlaw namo mga kasing-kasing. Ug kami mingon, umari ka Ginoong Hesus. Umari ka, Ginoong Hesus. Alang sa tibuok kalibutan, nga karon nagpaabot kanimo, nga agako nimo diha sa imong pag-anhi, magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Alang kanila nga wala nagkahiusa, nga unta kining imong pag-abot, mo'y bugtong katubsanan sa tanang nagkabingkil. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Alang sa atong mga igsuon nga nagtrabaho sa layong dapit, nga niining panahona sumaabot nga pagsaulog sa Pasko, mahupay sila sa kalipay nga gidala ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka, Ginoong Hesus. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, nga si Kristo ang manluluwas, magdala kanila sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoong Hesus. O Dios, dawata nga among mapag-ampo, nga among gihalad diha kanimo, bisan sa among pagkamasupilon nga mga anak. Ug himuha kaming magmabungahon kanunay niining among pagpaabot sa pagkatao sa imong anak nga nagpuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo. Aron nga ako ginyo sakripisyo, dawato nanta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Nawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamoy. Alang sa pagdayeg paghimayang siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad na mo kanimo. Aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa mo mga sala, uguban sa putli nga kasing-kasing, dawaton na mo sa buhing pagtuo, ang mahimayawong pag-abot sa imong anak. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako lang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhayong makagagahom sa tanan, ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga paganhi, gitag na sa tanang mga propeta, uban sa gugmang di matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Isang iyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pagabot na niya. Siyang nagpuno ka namo sa kalipay, samtang nangandam kami pagasaulog sa iyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo. Tuhugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangupog pagdahi. Ubusa uban sa maanghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awi. Santos kayo di ka, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas sumihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a,
Kay kinimaw ang akong lawas, ngay tugian na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag nini adto sa iyang mga tinun-anok mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kinimaw ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron na mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang ka mahipit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga maigsuon na nangamatay, malaumon na mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naung. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Ihatangan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi liya pagsalig sa imong simbahan, ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo.
ipakita ang atong panaginig sunay. Sa kaibutan, manuoy unta sa atong mga sala. Gawa unta hulya ang kalina. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nabag-o kami, O Ginoo, tungod nining imong katingalang hatag, ug sa mga nangandam kami sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa imong anak, itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.